Nya, nakaila mo sa mga pangalan ato. Hoy, tanod! Nagduka-duka na pod ka. Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Man, sigurado kaka-arito sila mangagi? Siyempre, arito sila mga agi diri. Di ano ba mga gwapo diri? Sino may gwapo? Siyempre, ako. Ikaw gwapo? Ako na lima ulaw. Kaminos muna ko ah. Oh, durak. Durak mong gipabot. Upo na mo, upo. Man, mo ni mga bayot itong paabot. Mga gayong kinig mga naong. Ay noon sa mga gabo, mga naong ay gahi ana, lubutan na humok. Ay noon sabihan mo, marang di mo mutirag 60 anyos nga bayot. Sige noy, di na ta maglalis na, mangandam na lang ta. Uy, Day. Gwapa ko, Day. Mas gwapa pa ko nimo oy. Hay sos. Di lang ta maglalis ana. Gwapa tang duha. Oo, oy. Kita ba'y pinakagwapa biya diri sa tibuok kalibutan. May gani pa mag-uwan. Oy, mingaw man. Wala may mga laki. Yung kanay daghang laki diri. Ay sus day, manungar na sila og makakita na to. Ay mao ba? Nya tana. Kita na. Ay tana. Uy, ug naay gwapo ako ana ha. Oh, imo na Ay, kanina. may tagay gwapo unta oy. Hala oy. Asa namang mga kiki diri oy? Panggawas na mga mga gwapo. Joy. Asa mo anak? Naka-white. Unya duha man na. Imo nang duha. Ay, ginahan ko anak. Tara. Man, makasapi ka taning mga bayota. Di ta bayaran na ni. Simple kayo, ato na silang kulatahon. Sige, ato na lang ni Pay Muslan. Uy mga gwapo. Pwede mo? Pwede, basta na ah. Unya, asa man ta pwede maka-check-in diri? Uy, problema na, kaigtan nyo. Success! Pagkalami lagi yung duha. Uy! Nya, adlaw mo kay kwarta diri. Sige kwarta. Binuang na mo, tabangan ka na mo ron. Hala, uy! Tabangan pa ko ninyo? Mag-second round pa ta? Second round. Oh! Yaan na do. Mo oy, mo ko na enjoy nimo oy. Ano yun, Jay? Sulilap ginang mata ni mo. Basta, wadi ko ma-enjoy nimo, diti ka bayran. Mo ba? Di ko mo bayran. Ah, salbahis, imong gipalami ang gipasakitan. Pas jud man do. Pilan sapi na human. Boy, sapi bayota. Akong gikulata. Kamu. Pareha dito. Ah, batsi na ta. Agad! Next morning. May mga batasan. Mga way batasan, mga laki ha! Sila may gilugo, sila kami gikulata! Asa naman ito kauban, ay! Hala, naon sa di siya? Tabang! Sino itabo nimo? Tabang! Gilugos, be! Gikulata, bagid, be! Unsay mi? Pila mo kabuok? May kabuok! Wala ko masayon kung asa akong kauban! Sige, mao ba? Atong pangitaon. Ara sa ka ha, ako sa pangitaon mong kauban. Sige, salamat kayo! Salamat! Hala, dara yung kauban eh. Nay na pug naon ng biyuta eh. Sige, naitabo ninyo. Kulata mi. Mga kauban ito ay nagkamang-kamang.
Dali na, ihatod mo sa barangay. Ay, bayot! Uy, bayot. Kaluod na ba ni Mugnaong bayot, oy? Nadapaw rin mo panaway bayot. Uy, bayot, oy. Gikulatag ko sa mga kiki. Nga itong nakita ang gabi, bayot. Ako pud bayot. Kulata po ko nila. Tana, atas barangay. Ano mga bayot na oy? Kap, akong nakita sa kalipunan. Oh, o sa may naitabuan na. Kap! Sa dili pa ka mangutana, Kap! Pwede man yung palungkuron? Oh, lingkod sa lingkod. Asa mga likuronan di mo diri, Kap? Ay naunsa baya mo, pangyaka mo kay wala pa gihatag budget ang gobyerno. Ay, naunsa ba ganda ninyong barangay ka po, oy? Ultimo, lingkuranan wala. Paita ni barangaya, oy! Karon, unsa may nahitabo di ay ninyo? Ingon ani man gud ni Kap. Nang lakaw ming duha, nangita mo yung kiki, karon nakakita mi og tulog ka kiki, Kap. Ay sus baya, Kap, arang pagkagapuhan gid, Kap. Karon, Kap, nagkasinabot mi sa presyo. Unya, pagkahuman na mo tsurba-tsurba, Kap, pagkuta ko sa kong bulsa, Kap, wa naman ko'y kwarta. Mao na din ha. Sige mo pang lalaki, wa day may kwarta. Ano nga rin makabutanan ako, Kap? For your information, Kap, daghang kong kwarta. Wala dyan ko ganahi sa akong laki nga gigamit. Nya, nakaila mo sa mga pangalan ato. Hoy, tanod! Nagduka-duka na pod ka. Wala ka na ko patrabuha diri para magduka-duka. Sorry, Kap. Sup mga kabista! Shoutout kay Mal Chris TV, shoutout kay Mercy Banwa, shoutout kay Roxanne TV, shoutout kay Sano Mahilom, shoutout kay Love Moves. Shout out John Mukbang Vlog. Shout out Don Jewel Channel. Shout out GCTV. Blah blah. Shoutout na ko ni Camilo Licaste, Isabel Daniel Sige Floriano. Shoutout tayo sa Junita, Junitape, Shoutout Felix. Shoutout Ayan guys, may part 2 po ang video namin na ito. Kaya huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at i-hit din po ang bell para palagi po yung updated sa mga bagong uploads namin.